Unsa na kaya ang resulta sa gipahigayong test sa Taclobo sa usa ka construction worker nga si Arnulfo sa Barangay Mandog, Davao City? Doon na bagyod kiha kini perlas? Instant milyonaryo na ba si Arnulfo? Ang tubag atong sayron sa report ni John D. Esteban. Sa nakalabayng adlaw, atong natutukan ang pagtest sa mga Taclobo ni Arnulfo kung doon na bagyod kini perlas. Gipailawom kini sa XRF o X-ray fluorescence. Currently nga nami is kaning XRF or X-ray fluorescence na maka-test me kung unsay mga elements nga naaani. Ang resulta, Siya following elements na composition: calcium, silicon, strontium, titanium, and iron. Na kung sa major na pearl composition, presently sila ng mga elements. Pero ang iyang calcium is 39.76% lang siya. buot pasabot, gamay lang ang tsansa nga pearl kini. Hinoon, inisyal lang man daw kini nga examination. Pero kung gusto pa dyan nila ipa-confirm kung pearl or not, katong ilain siya na laboratory like XRD, kay ang sa XRD, ang mineral mong good ang iyahang ma-detect kung sa type sa mineral. Kung naay mo sponsor ato nga ipa-test o klaro, di okay na siya basta kay wala lay makuan. At least kung tinuod siya og kuan og nabayar di mabayaran man siya. Ang mga silingan ni Arnulfo sa ilang lugar sa Barangay Mandog, doon na sabdi ay gitaguang mga Taclobo. Karon kay nakadungog mami og mga balita nga mo dayto nga ang inaani di ang Taclobo ay nadi siya laman na pearl dahil siya nga na diskubrihan nga pearl. So ang akong gibuhat dito, ako mismo ang nisaka dito sa among bukid na akong gipanghipos siya, akong gitago dito sa among payag, tabunan ako dito akong gitago. Si Rose, mipagawasab sa gikuptang Taclobo nga nakalutan sa Shrine Hills. Murag lahi man gud siya, murag kung bato lang siya, dili unta siya ingon ani na mura siya samin ba, mura siya magagilak-gilak jud siya. Sige imo siyang kuanon ang mga tanggal niya na mga murag bubog. Kuan gihapon siya ba mukintab. Sumutong murag nakakuan ko nga basig tinuod jud doon sa bat. Ang perlas, usa ka migahing masa sa calcium carbonate nga maporma sa Taclobo o shell. Maporma kini sulod sa taas nga katuigan. Geologically speaking, no, ang Taclobo Manggod is an indication nga ang isa ka area may be submerged sa una sa ilalim sa tubig. So, muna siya itong mga dagko na clams na itong makita. We call that giant clams. So, diri sa Davao City, makita na ito siya. Mostly diri sa Shrine Hills, daghang makita ana. And even sa Samal, kaning mga bukid sa Samal, and even in the Mandog area. So, ang importance ng Manggod niya is pwede na i-date, no? Pila na ka millions of years ang kani siya nga area nga nisaka na di ay. Busa ang mga makita o makalutang Taclobo sa Shrine Hills ug Mandog, gamay lang ang tsansa nga pearl kini. Actually, kang ato ang makita bitaw ng mga Taclobo karon sa mga bukid nato no diri sa Davao City, maulang nitong mga minerales nga nisulod atong mga shell sa una. Mura bitaw nasimento na niya sa kadugay. So we are talking about millions of years. Or dili gyud na siya pearl. So there are several tests no and analysis to conclude kung isa ba nga nakita na Taclobo like what we found in Palawan is a naturally occurring pearl. Kung ipailawom daw kini sa kompletong laboratory test, aron masuta kung pearl kini, kapin kun kulang 10,000 pesos ang magastos. Samtang ang baligya sa perlas karon sumala sa MGB, muabot daw kapin 150,000 pesos matag kilo. Busa di na ta matingala kung nganong kagubtan kini sa katawan. Namasin nga mamahimong sulbad sa ilang kalisod. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.